walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus na magaluwas. Wala hinungdan ng kanang kahimuan, kung ikaw sali sa kahitasan, kawan lang ang tanan. Kung hilang sa ligi ang gamhanan, nanabog na sa tibubog na kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang dayon imayaw, upay sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamon. Ngato sa langit umiyaw, sa walay kaulaw, puso kakuban ni Kristo. Auliti ang hari kasabi, Mesiya musuki Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung ikaw sali sa kahitasan, kawan lang ang tanan. Kung ilang sa ligi ang gamhanan, nanabog na sa tibubog na kalibutan, siya ang Diyos sa balaan. Ako siyang dayon imayaw, upay sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamon. Ngato sa langit umiyaw, sa walay kaulaw, puso kakuban ni Kristo. Auliti ang hari kasabi, Mesiya musuki Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Singgit ato siyang dayon imayaw, uban sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamon. Singgit ngato sa langit umiyaw, sa walang kaulaw, puso kakuban ni Kristo. Singgit auliti ang hari. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger communities. Always playing the best music to your soul. Our number one radio station. Always playing the best music to your soul. 95.3.
Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Ayong bunag na ni Soran. Hindi kahatag na ugapit sa kabuntagon nagihapit sa Ginoo. Kumusta man ang inyong nga pagkatulog? Kumusta usab ang inyong nga pagkata? Ang hatag na ugapit sa kabuntagon. Although medyo tanalit na gamay, alas 4 chista naka-open sa FM radio. Kapag kay nining kagabion magkaisunan may pa-landing sa akong wife dito gyud sa Saudi Arabia. Una nalahi magod ang oras sa lain na sulog diri gabi diri adlaw sa dito. Una nga pasalamatan ang Ginoo nga niabot gyud sila sa dapit sa lugar nga diin naimutan sila sa gitawag o sa agency. Sa ilang nga flight sulod sa 11 ka oras o 45 ka minuto ang ilagay na paglupad sa kawanangan. Dayo gyud ang Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo sa ilang pag-abot mundo. Iyahe lamang sila ukuha sa mga amo, pero ang uban ikuha o ihatod lang sa mga service gikan sa gyud sa ahensya. Ako na-monitor ang iyang nga pag-abot tungod kay naka-open man siya sa iyang visitor tungod kay yatagan silang panahon pag-open dito sa mga lapit sa ahensya. Kaya sa paghatod na sa mga service gikan sa mga area na din sila nagkatigo, ayahin na lamang sila biyahe. Ang uban iba sa mga amo, ang uban yatod sa service o niya iyapos Ginoo nga di sige hapon o ilang yun kayo ang iyang kahimtang karon tungod kay wa pa man siya naka-open ang tugkaroon sa iyang messenger nga sa diha na mabot sa usa ka tawo sa imong pamilya dili mo yung naklalit na magkalagyo hindi mo nga asawa o ang bana o mga anak nagpapanihal sa kinabuhi apan sa diha sa pagpangalagad sa Ginoo ang importante magkauban o magkahiusan ng may buntag sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao sa kinabuhi ni Brother Rudy Amante nga nagwas karon sa ato Facebook Live bisa pa man sa kinabuhi ni Brother Han Sumay. Good morning Pastor Sapri Candelario share God's words and God's love for the world. Please everyone, good morning to all. Salamat sa Ginoo from our friends from Brazil, mga kaisunan. Ano na yung sab na nagasunod ni ding ato na programa ini sa Dahina, ini sa FM radio o sa Facebook Live, sa social media. Okay, ang ato magibuhat diri dili lamang sa mga area nga makadungog sa pulong sa Ginoo kundi inayo sa mga katawhan nga naglantaw sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao, even sa laing mga nasa. Una nga po, pasalamatan ang Ginoo sa kalampusan sa unang panahon ng adlaw. Himo na to ang unang adlaw sa house church sa Panimalay.
ni Brother Mario Ihig o ni Sister Roslyn Ihig. Ibin kami-kami lang yun kahapon ang tawa magkaisunan uban ang mga kabataan ano naman po yung mga anak sa mga silingan kami fellowship ingon niya sa kasulatan maigsuon duha kung tulo ang mga kauyog sa akong ngalan anaagyon sa ila anaagyon ang Ginoo sa kaliwata. Tingali kahapon dalang mga bata na amis mga pulo ka mga tao dalang mga bata una ka kaupanan ko ang assistant pastor mga batan mga kaisunan mga karoon naman tayo pag assistant diri nga ready o ganda mo sa mga pagami dahil nasa bulaton sa Ginoo kapag kaya doon ay mga panahon nga doon ako yung mga lakaw ang mga assistant pastor may atong binlan meaning atong mga trabaho para sa Ginoo kaya ang tingali doon na may mga panahon nga doon ay kalisod pero sa dilang ang tao mo pag-amin ang bulaton pagod sa Ginoo dili na siya gitawag o ika-idaran ba muhatag ka o katungdanan sa mga idaran dili ka muhatag sa mga batanon kay batanon lagi wala na sige mater may eksoon batanon man ka o idaran basta anda kong ready namudawat sa obligasyon wow ready gina siya mo magpagamit kaya magpagsa man kung anas idaran o niya dili sa magpagamit kaya kung dili na magpagamit ang tao dagan ng bunang rason dagan ng balibad o dagan ang itawag og alibay kung nagilig sa na imo mapokus kaya ikaw may mamahayan anak o nga dapat muhatag kag posisyon muhatag kag trabaho sa katao imo ginamutan sa magiging aning trabaho loyal ba ka nga mo trabaho kung ikaw mismo nakahibalo sa muhatag o katungdanan sa katao nga loyal ang mo trabaho ay kung maabot ang panahon nga imuhar na siyang gitumbok-tumbok o diya waday ginakagusto sa imo nga gihimo labi na imong gipili doon na po'y gitawag o pagka-interes wala ko'y maayong resulta o na inanang mga kaisunan o magunaan dapat na itong buhaton sa kalibutan labi na naglalagag mga kasimbahanan na hatagan ni mo katungdanan ito bang loyal sa singkasing o hindi nga upaganit mga kay kining bulato na dili ra ba ni madalang imagine dili ra ba ni madalang istorya dili ra ba ni madala o gauna ang istorya kung dili buhaton na nimo kag kining trabaho dili man ni pagkalibutan kanang imong pagwali kanang imong pagsaysay kanang imong paghago even sa imong paglantaw karon sa Facebook live naghago mo gawas ka naghago nagpalit mo o wifi nagpalit mo o koneksyon siyempre di ba kakakunik o buwa kay kwarta di kakalantaw sa live o buwa kay kwarta kanuman hindi man kakakunik sa wifi mga kaeksunan o wala kay ihulog dito kung saan nang imong ihulog sa mga piso-piso wifi o sa direct connection nagiri mga kaeksunan kung ipasalamatan ang Ginoo gikan sa tinugdan yun ini naway hunong way puas ang ilang pag-supply sa atong wifi connection diri ano na may mo loading pero ako pong pasalamatan ng Ginoo nga nagpadayon doon ang maong pag-supply ilabi na sa balayran sa matagbulan dili magunig ginagmay mga kaisunan una nga atong pasalamatan ng Ginoo ining tanan ilabi na sa David Jazz Cafe pero na itong fellowship ang pasalamatan ng Ginoo sa mga bata o ay problema na welcome ang tanan even sa tanan ng mga pamilya nila ilabi na sa mga pamilya sa mga duhig family o sa mga masida pamilya o upan pa mga pamilya nila na naminaw sa FM Radio welcome ang tanan nila bisan pa man sa mga kasipit mga panimalay nila na mas manindot pa kung mo fellowship mo mga kaisunan in personally gawas diya sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo ini sa Facebook live o ini sa FM Radio una nga usa sa ato mga listener mga kaigsunan gikan ganyan sa Pasay nga si Pastor Rizzy Baldonado
mga plano mga igsunan sa pagbisita ining malabot nga Domingo. Una nga minkontak siya nako kahapon nga pastor nga raw ka diha sa pizza 12, pizza 13 o 14 ako sa giingnan ano mga pizza sa 12, 13 wa gyud ko diri. Ako ra nibilin sa ako ang mga sinalikan diri. Ilabi na sa pamilya o sa atong sinaligan usab. Mga saligan usab. Mao man ay pinaka-importante magud igsoon. Kung magkaduna ko yung mga lakaw o diya mauli lang ko pizza 13. Unang ako sa giingnan pizza 14 na hargyod ko diri. Unang abisan pa man sa ko nga mga schedule nga atong tapo dito sa Pikas na area ako lasag nga tiksan dala mga mensahe kay mas importante na itong entertainon ang talagsalang ba na mabisita ni mao nga dapit alang sa mga bulhaton nabato pa niya interest doon na pa sa kinabuhi ang iyang mga kabanay ang iyang mga relatives madalag yun sa tilang sa Ginoo. Unang ikaw o ako karon kung nakadumdum man ka sa kamatuoran kung nakadumdum ka diya sa pagkinabuhi ng Kristohano dapat ikaw may modala sa imong pamilya. Dapat ikaw may modasik sa imong mga anak, dapat ikaw modasik sa imong mga ginikanan o mga igsoon nga wala pa yun diya sa tiilan sa buhay nato nga Ginoo. Una nga dili lalim nga ikaw mahimo pastor, mahimo kang pastora, mahimo kang shepherd o mahimo kang magbalantay sa mga karnero nga mao ang mga katawhan sa Dios. Mao nga nining mao nga dapit ang pasalamatan ng Ginoo kabisan pa man dunay mga pagpaluya. Pero dili lang mo nato natagdon igsoon kay kung nato nang tagdon entertainon maapil ko tagparehan buot ana. Dili lang nato natagdon gon. Ato ra na sa gipalusot sa Pikas Dalungan ang mga dili mayong mga sinultihan. Natural maguna kani adto karon mao man. Si Jesus mga igsoon daghan kay nga parisiyo nagbantay niya. Daghan mga si Lucio nga nagsunod niya even kani sa sulod sa sinagoga gibantayan si Jesus Christ. Kung sa kahimtang kaniadto karon mao ra sabi. Mao nga sa mga buluhaton, sa tanang buluhaton na ay gitawag og bida, nasa po'y gitawag og kontrabida. Walang ayaw kalimot na kung ikaw bida sa Ginoo, ayaw pag himo kang kontrabida. Ang lisod man gud, ikaw mahimong makontrabida. Una nga lisod na igsoon. Una nga ang binuon nga bida sa Ginoo, magpabili na siya mapiyamsanon, magpabili ng mapungnanon, mapailumon, labaw sa tanan, kinabuhi, sama sa kinabuhi ni sa Kristo. Wala na ilaing pang-label sa balang kasulatan, magampo sa tama igsoon. Labing gamhanan o mahigugmaon ka na Diyos. Salamat o Diyos sa imong pakikuban ka na mo. Salamat o Diyos, nintak na ang lapit sa kabuntagon. Imong hatag ka na mo, Amahan, labaw sa tanan, sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa kumugangan, sa ni Papa Oswald, nga kanunay yun nag-atiman sa among mga anak, labi na nining mao nga lakit. Ikaw maghatag niya kusog kalig-on, kapiskay, uban sa among mga anak. Sa paman sa kong asawa karon nga nahiabot na sa dapit sa Saudi Arabia, sa natuan naman siya karon sa mga poder, sa iyang employer. Ikaw o Diyos, magaproteksyon, magabantay kanina. Salamat o Diyos, ilang flight within 11 hours kapin. Ganini mo silang iubanan diya sa kahanginan. Paghantod sila ni Nagsa o nahiabot sa Saudi Arabia. Lord, ang pini ang iyang kinabuhi, labaw sa tanan sa iyang mga kaubanan, na diin, anak-anak karon sila tatagtag sa mga amo, Lord. Manalipdi ang ilang mga kinabuhi, labaw sa tanan sila matag sa mga pamilya na nabilin. Ganyan ang kalikon kanasi, labaw sa tanan giyahi kanunay. Gadiin ang mga paghago sila ang mga asawa na karon sila yung mga naso. Dili kini mausik, dili kini masayang ang kahago. Ang pagsakripisyo alang sa ilang nabilin para sa ilang matag sa pamilya. Lord, giyahi ang nahabilin, kamanadlokon nga nakalimo. Labaw sa tanan, nining mao nga dapit, nining mao nga estasyon, Lord. Gadiin, imo kining ipundar kaman kay aduna kay katuyuan. Aduna kay plano nini. Dili
plano sa tao kundi plano nimo ni aron ang imuhang mga pulong dili lamang ining mao nga dapit madungog kundi mahiabot sa nagalaing-laing mga dapit. Salamat o Dios ining dapit sa kabuntagon ihatag ka namo way hunong way puas ang among pagpasalamat kuno kay padayon ka sa pagkamaayo ka. Padayon kang nagsupply, padayon kang nagatiman ka namo kumahan. Isa pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, silang duha ka mga anak, Dodong David John ug Dodong Asa, o sa uban pang mga katawhan sa mga dapit, diyan sila nahimutang sa maong area nga di napundar ang maong recording studio o malabot ng mga maong FM radio sa maong lugar o dapit. Salamat o Dios, nilitak na dapit sa kabuntagon kay ihatag ka namo way huno way pulas nga ang imuhang pagkamaayo o kabuotan ng Dios o may sama ninyo. Sa paman sa mong General Station Manager, Reverend King Ryan Makasaon, ikaw sa mga panalangin kaniya, uban sa tibok niya panimalay, uban ni Ma'am Aisa, uban sila mga anak, isang paman sa pagpasalamat sa maong FM radio sa dapit sa Kansumandig, nining malabot na Pizza Tracy Amahan. O sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord, ikaw mga panalangin, ikaw mga bless sa matagos sa kanila mga kinabuhi. Kadiin sa pagpasalamat sa ikaduhang tuig sa dapit sa Kansumandig sa maong FM radio na nahiabot sila nining maong nianang mga panahon na duha na katuig sa celebration alang sa pagpasalamat anak kanimo. Labaw sa tanan nining maong dapit sa primerong tuig sa among pag-celebrate nining Mayo 16 Amahan o aton usab sa pagpasalamat nining maong dapit nining balay kalapuanan Lord Jesus. Doon na may mga criticizes, doon na may mga pag-lockdown, doon na may mga sugilanon nga nini haong diya sa imong mga pulong mga mensahe apan ka nagtanan amo ka nang isalig ka na kanimo amo nang gitugyan ka na kanimo kay ikaw lamang nahiwalo nining tanan. Doon na may mga pagdasig, doon na may mga pagpaluya, doon na may mga pagdaot, doon na may pagdahig apan kining tanan wa magoy nalilong diya sa imong mga kamot sa imong mga mata amano sa imong mga ikulong mo. Mao nga ang among himuon mao lamang ang pagtuman, ang pagtahon, pagbuhat uyon sa imong kabubuton ang among kinabuhi among mapaningkamutan nga haom sa imong mga pulong mga mensahe man. Dili sa mong kaugalingon nga pamaagi, dili sa mong kaugalingon nga pagbulutan, kundi pinaagi nagasubay sa imong mga balaod at pamahan. Kadiin, di mao nga dapit sa tanan nga magkisunan nga nagpabilin o nagpadayon nga likod nga nagatuman uyon sa imong kabubuton. I declare blessing sa mga usan nila mga pamilya. Aduna sila insakong pundasyon baruganan diya sa pagpangalagan na kanino. Even sa dapit sa Pilipigan naman, Lord, manalangin niya kinabuhi ni Pastora FLB ang kapturan o sa tanan nga mga kaubanan, mga kaisunan sa mga dapit. Lord, salamat o Diyos kadiin ang kalikon ka nasig inong ipasinatin kanila mahal. Ilabi na o Diyos sa dapit sa country kadiin may permirong ang permirong adlaw at kami nagahimo sa mga fellowship sa panimalay mismo ni Brother Mario Ilhi. Panalangin niya ang ilang kinabuhi amahan sa pamasa tanan nilang mga paningkamot, sa tanan nilang mga pagbuhi, o sa tanan nga mga assistant pastor rin sa balon, o sa tanan nga mga assistant pastor David diya sa Pilipigan amahan, o sa imong alaga didid by Pastora April Kapturan, o sa tanan nga adunay mga katungdanan nining maong David, o sa tanan nga makaigsunan nining mga dapit amahan, dapit sa Pilipigan, dapit sa dapit sa mga kampi amahan. O sa tanan makatawhan karon nga naminaw sa Sign FM o nagasunod sa Facebook Live Luzon Visayas sa atin na ako mga pangako anak kanimo way unong way bukas ang paghangyo anak kanimo ama ang kining tanan imo kaning himutan. Doon na may mga tao nga dili mahimot, doon na may mga tao nga bagoon, doon na may mga tao nga masakit apan ya sa imong katubangan way nalilong anak kanimo ama. Lamang kung imong kabubuton magkapabilin ang imong mga bulahaton hanggang karon. Salamat po Diyos sa tinikatimailan na ikaw na imot ini tungod kay hapit o sa muabot ang sa katuig ang celebration ining mga dapit taliwala sa kawalaton, taliwala sa kalisod, taliwala sa mga pagsulay,
kaliwala sa mga isyu sa palibot ug unsa pa man apan nagpabiling tininglig-on ug mubarog hangtod kayo sa imong pagbalik naman. Dili kini plano sa usa ka tawo, dili kini plano sa kalibutan, kundi dili plano kini aron plano kini gikan kanimo aron ang imong mga pulong mahay abot sa nagalaing-laing mga dapit sa laing mga nason. Lumog himaya na nalagit kanimo ang tanan, nagi lamang sa imong bugtong na personal na magkumanduluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Even sa tanan karon nga nagwas na karon sa Facebook Live sa kinabuhi ni si Ruel sa Nipa o sa uban pang mga katawhan nga buwas sa Facebook Live. Although magkaisura ng atong oras, medyo taas-taas na, alas 5 na. Alas 5:20 na mga kaisura. Medyo nalitag gamay kung kay ikan sa alas 12, alas 11 sa gabi hangtod alas 2 tingali ko nakabalik. Tungod kay akong gimonitor ang pag-abot sa akong asawa ikan sa Manila going to Saudi Arabia nga pagka alas 11 gabi alas 11 gabi diri unya dito alas 7 sa gabi tingali to igsoon. Una nga nakabalik ko katulog alas 2 minungdan nga kamanta ko maigsoon alas 4 na. Una nga usa ko ning undang og monitor niya nga ning undang na siya o open sa iyang messenger gikan gayon sa agency. Unang ang akong isip nga kadaugan sila pag-abot sa Saudi Arabia o akong gituhan hangtod karon maayo gyapon ang iyang kaintan ato ana karon sa iyang mga amo sa mga. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch. Brother Pazilion Mingito, message from Lapu-Lapu, Cebu City nga naglantaw sa ato nga programa. Mao nga sa ato pagpangalagad karon ano naman ko yung mga sitwasyon mga kaigsuonan kasi mong kinabuhi ikaw ug ako doon ay malipay nga tao, doon na po'y mag-goal na tao, doon na po'y dili mablis, doon na po'y mablis. Ana ramang ko na. Kung nari gani ka sa musulod gani ka o politics, kung sa manang politics pa, pastor, politika pa. Ang katong imuhang mga loyal, mao gito'y mo uunong nimo. Pero katong dili nimo loyal, mao to'y mga kontrabida nimo. Ana ra mo. Muna diya sa pagpangalaga, dili lamang sa eleksyon, dili lamang sa kalibutan nga kalihokan, diya sa pagpangalaga mas grabe pa ang mga kontrabida. Amen ba? Labaw sa tanan, ang mga kontrabida katong dili maminaw sa mensahe Ginoo. Ang paminawon ana, katubang mensahe palibot nga wala sa Biblia. Moingon man to nga ay kanang Biblia, God, binuhat ra ko ng tao. Di man ko makikidebate anak mga igsoon. Inoon ba kung ginuhat ang tao? Ang pangutahan ng mga kaigsuonan, ibuhat ang Biblia, binuhat ang tao, pero doon ay lamdag. Kung sa may lamdag mga igsoon, Espiritus Ginoo. Aron mapugna ang tao, mapugna ang Biblia. Alang-alang si Jesus mo, alang-alang ang Diyos mo yung Biblia. Kaya mautahan ko, kung sa manay ang Diyos, dili man sa ordinaryong tao, dili man na parehan nimo, parehan ako. Ang ipagkatao tagikan sa abo. Ang Diyos gamahanan, ang Diyos Espiritu, o ang Diyos o ang magsimba diha sa Espiritu o kamatuoran. Mumagani ang tao kung wala Espiritus Ginoo, Espiritus Yawa nang naanana. Diha mabalaan nimo ang tao kung doon na may Espiritu sa Diyos, doon na may Espiritus Yawa. Tinoo dili. Kaya kung ang tao may igsuon, kana ganing tao nga mapusis, o sa manang mapusis, pastor? Kana bang dili na mao ang espiritong naa niya? O nang ang iyang normal nga pagkatao, dili na siya mao. Lahi na ang nagmonitor anak kung dili espiritus dautan. Mao nang ang tao nga mapusis, madunggan nimo ang tingog, dili na siya mao ang iyang tingog. Lahi na. Kung kinsa tong nagsulob sa katao, mao na to'y iyaha mugawa siyang tingog. Mao man to'y kontrol. Mao nga ikaw ug ako, kung magpakontrol ta sa espiritus dautan, ang imuhang una-una kasing-kasing,
dautan. Amen ba? Madudahon. Mao na espiritu sa dautan. Pero ang espiritu sa Dios, wow. Naa ang gitawag, naa nimo ang gugma. Mag-isgot kang gugma, magkaisuran grabe kayong diskusyon sa gugma. Pero mag-listen di ang tao pagtuman anak bisan sa usa na lamang ka porsyon sa gitawag requirement sa gugma. Apan dili na sa lison kung ikaw himasag kasulatan, kung ikaw sab nagkinabuhi base sa balang kasulatan. Kung dili ka nagkinabuhi nini, maglisod kag tuo, maglisod usab kag tuo sa mga panghitabo sa umalabot nga mga panahon. Nag-discuss man ni sa umalabot nga mga panahon o sa nanglabay nga mga panahon. Nganong i-discuss ang nanglabay nga mga panahon o ang umalabot nga mga panahon aron ikaw o ako wala kay ikyas. Diba? Apan ini kalibutan na ang i-discuss kasagaran karon ra gyud ang makita. Amen ba? Karon ra. Kay ang tao maekson ang mentalidad sa tao, to see is to believe, believe is to see. Dunay mga tao nga makita mutuo sila og ilang mahikap ang ilang gituohan. Amen ba? Maunay mentalidad sa kalibutan karon. Apan ikaw og ako kung ang imong gituohan ipin wala nimo siya makita o wala nimo siya madungog in personally, apan imo siyang gikahadlukan, mahimo kang bulahan. Salamat sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Makasaon, ani ano sa pag inyong ubos kalaga, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kanina, magpadayon sa pagpapit sa mensahe sa Ginoo. Magyato na tas pinadayan. Inahuman naman tasuan maigsoon o niya diya sa udas, nagbalik-balik naman ang diskasyon o nang dikta na tas pinadayag o revelasyon. Permirong sinulat sa pinadayag kapitulo 1 o Revelation chapter 1 verse 1 ngadto sa 3. O niya og mag-adlaw atong i-discuss ang 7 ka klaseng tao o simbahan. O kinsay gikahimutan o pila ka mga tao ang nahimutan diha, pila ka mga simbahan ang nahimutan. Ang katapusang sinulat sa Biblia, that is Revelation chapter 1 until chapter 22. O inungdan kung mahurot na ito na ni o paambit balik tas Genesis 1:1. Unang ikaw o ako o di ka himas sa Biblia, piting kapuyan imong una-una muingon magkaya ka samok-samok na lamang ka, ari ko cellphone o kay dagat pa kayong kingkoy-kingkoy dire. Daghang mga masala man ni sumbi-sumbi o sa panit baki-baki. Ana. Hangtod nalimot ka sa imong obligasyon sa imong pamilya, maglakot na ka mga igsoon, bisag maghilak nimo ang mga anak kung sa padaw wa na gilumag, wa na gyud kay naadik na maka cellphone. Kanang pagka-adik sa cellphone may igsoon, gitawag binag Dios-Dios ginas imong kinabuhi. Kanang Dios-Dios may igsoon dili lang only lamang yang gitawag og nagsimbang imahin ana bang mga repulto. Kanang pagka-adik nimo sa imong di kanang sa bisyo mao na silbi Dios-Dios. Ngano man di ay unsa lang mo di pagsabot anang Dios-Dios pastor. Mao ba na imong gipaka-Dios sa imong kinabuhi? Mao man gani ang tao kun dunay i-idol niya. Mao na iyahang daigon. Mao na sige na gi-mention. Mao nga dunay mga lagad sa Ginoo, sige na lang i-mention ang title sa simbahan, title sa tao, title sa pastor, pagbantay o dunay kabanging maigsoon kay kanang kusog mo daig, ini bali anak maigsoon, daig kung sa madayon ang daig, pastor, bantay anak, sunod anak ini, at bang anak maigsoon, ang daig, daot na daig, D, that is letter D, sunod anak maigsoon, daot, muna pagbantay anak maigsoon, sa imong kinabuhi, unang ikaw ug ako dapat kabalo kang mangandam, dapat kabalo kang mo prepare sa imong kaugalingon kay duha ra bay na sa putanan yana. Una moday, ikaduha modaot. O tingali mga kaigsoon, gauna ang modaot, pagkahuman ana moday. Ikaw naman
sa iyang pagdaot maigsoon. Pagkauna-una maigsoon, iyan ang una-unaon kanong kapo ba to siya gidaot nga ang iyang kinabuhi dili man ang ayang daoton amo daig na sauna. Ana mo na. Munang ikaw Kristohanon maimuot ka. Amen ba? Muna sa kinabuhi ni Jesus, iya gyud nga nahibalan nagkalaing-laing mga kinaiya ba sa tao sa kalibutan. Sa wala pa siya na gibitay dito sa cross. Kanya doon na sa mga 12 ka mga apostoles nga gipili. Kato siya 12 ka apostoles nga gipili. That is si Apostol Pedro mo to iyaha nga number 1 og right hand. Pero hangtod ganis katapusan wa gyud tawo nakauhimo og pag-unong nahanlok naman. Muna nga ang 12 ka mga apostoles maigsuon wa gito sila kasunod tanan sa mga gibuhaton ni Jesus. Hinungdan doon ay mga panahon nga wala sila kahimo paghingilin sa mga pusis, mga gisulubag, mga daotang espiritu. Tungod kay wala sila nakatuman gyud tanan sa ipabuhat ni Jesus. Mangutana ko karon nga wala na si Jesus, nga wala na nato ikauban base sa balang kasulatan. Ang tao mga igsoon pagkakaroon mag-listen biya o tubo. Labi na kung ang tao to see is to believe is to see. Mag-listen oy. Apan diha mga kaigsuonan, kung imo lang yung itandi ba sa kinabuhi sa naghimasa o Biblia o sa kinabuhi sa dili himasag Biblia, dako kayo kalainan. Ano man ang maghimasa o Biblia labaw sa tanan magkinabuhi niini, haom ang iyang kinabuhi sa kinabuhi ni Jesus. Simpre ang iyang itunan ang kinabuhi ni Jesus o pamaagi sa Dios. Wow. Ikaw kung nagtuon ka o gitawag og lawyer, ang imuhang itunan that is all Republic Act o mga rules and regulation sa nagkalaing-laing departamento sa ahensya sa panggobyerno. Mao nga sa panahon sa kaso, dapat imong itunan kung unsay kalihukan sa tanan nga magkisis dinis kalibutan. Wow. Kung ikaw alagad sa Dios, kung ikaw pastora, kung ikaw pastor, mutuon na ka aron muwali pagkaugma kay nabisi ka kana nga gitawag pastor na igsoon. Onya sa imong pagpangalagad diya sa pagserbisyo sa mga tao kay nagkalain-lain binag kinaiyag batasan. Kung kusog gani ka mo dapig-dapig sa pikas, kusog ka mo dapig-dapig sa pikas ha, wa ko'y lami. Mao nga dapat mga alagad sa Ginoo, maminaw ka sa insakto labaw sa tanan pamaagi sa Ginoo. Mao gunay ipadako kay wala ko'y lain o wala pa'y bisan unsang balaod sa tibok kalibutan nga makakontradik niya. Wow. Ato kining basahon dinhi sa pinadayag mga igsoon, naguluhan kini o ulahan ang mamati o mubasa ni ining basahon sa mga propesiya. Kay ikaw ug ako igsoon, kung ang naminaw karon sa FM radio, dili mo tuki o dili mo basa sa walang kasulatan, posibilidad ang inyong nadunggan din sa FM radio mawala raman na. Kay nganuman pagkaadlaw human ninyong paminaw din sa FM radio sa sayong kabuntagon, pagkaadlaw lahi naman usab ang sugilanon nga inyong madungog sa inyong palibot. Apan sa inyong pagpaminaw karon, kung kamo mismo makabasa niini ug mutuki mo sa mga basahon sa gitawag nga propesiya, kamo mismo makakita diha sa mga kapitulo bersikulo pinaagi gayud sa balaang kasulatan. Wow. Tanawa na ko ng mga estudyante, mga bride, nganong na bride sila, gawas nga doon na sila hiyas sa pagtuon mo sakripisyo o hatagan po na nila pagpanahon na makadungog sila sa diskusyon sila mga magtutudlo pag abot sa panimalay. Wow. Ilan ang basahon
ug naa na sila mga libro. Una nga mga estudyante karon dili man lisod kay naa may Google. Og unsay ipabuhat sa mga magtutudlo, i-search na dito unsay diskusyon naa naman na. Dili man pareha kaniadto nga moadto pa kag library. Well, kaniadtong nag-eskwela ko college mga kaigsunan sa year 2000. Wala pa na mga internet, wa pa magani ito yung mga motor. Kaayo, kasagaran nga mga service sa una, mga bike, katupad yung mga bike, nga mga brake, nga mga rubber, maigsoon, niya ini ka po ana sa brake, malusi na maigsoon, mabalintong yung ka, labi naghandig kayo karon. Ang mga bike ron, mura na lang mga mura sa mga motor, kay ang mga brake ana, mga doon na may mga hydraulic, doon na may mga disc brake na, gamay piga, pilit kayo. Unang doon na yung mga bikers, diri may kaigsunan sa mga kabungturan, nga muangat o mga mountain. Abi sa magdulog pa may kaigsunan, di ikot mabalintong, dili mo suntoy, nga naman, mga disc brake man. Kaya di pa kumuka. Doon na pa yung mga kambyo, mga kaigsunan, nga muangat, bisag pinakatuktok nga bukid. Anak na, grabe na kahitik, pero kani atong eskwela ko, wakani silpon. Pagka 2004, moto'y pagsugod sa pag-apply sa gitawag o katong bag-o nga mobile, katong nai-antina bitaw murag handset. 2016 nga nito migawas ang maong cellphone. Ya mahal kayo na itag 16,000, 8,000. Itong mga Nokia maigsoon nga murag pairan nga ihabak nimo, ilabay nimo. Andar gyapon. Murag grabe ito kalikon, pero karon mapostak ni mo ang kining atong gigamit pareha aning mga touchscreen. Kaya dayon palit yan. Tagpila man ang mga exotic 15,000, tag 12,000, tag 7,000, pinakaubos nga cellphone, tag 3,000. Manulaan na lamang ng mga bata, exo. Nagsalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Maricel, Ensoy, kabasa nga nag-was usab sa ato nga karon nga programa dinhi sa kahanginan o sa FM radio. Wala ato nga programa sa buntag, ang imong pulong ilang parahan sa kong mga tiil o kahayag sa kong alagianan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. E nga naman, kung ikaw igsoon, wa kay giya sa pulong sa Ginoo, kung ikaw ang atong kinabuhi din kalimutan na, dili ka himasa, dili ka maminaw sa mensahe Ginoo, tungod kay ang pagpaminaw, diha man nagsukad ang imuhang kahibalo, ay siyempre may igsoon kung wala ta mo tugi o pulong sa Ginoo, wala ta mo basa sa Biblia, dili matakatuo, dili matakahibaw kung ano sa ibuhaton nato, ibig sa atong relasyon sa atong isig katao. Mao gani ang mga Kristohanon nga dili kayo himasag Biblia, labi nag mangusog manguligta sa palibot, ang kinabuhi dili kayo haog sa Biblia. Labi na kung dili gid siya magpa-kurihir ba. Kay ikaw ug ako na magud kay kaugaling ug batasan. Even gani ang mga bata karon, grabe na kay ang mga batasan. Ano man ang mga bata karon, mao nay musuko sa inahan o papa. May musuko na mga gagmay karon. Mao nay musuko sa mga magulang, pero kaniadto ang mga bata maigsoon o sa kasitsit sa amahan sutoy pa uli. Moingon gani ang amahan, natihon ra maigsoon, makadungog na wana. Ngano man kani ato maigsoon wala may children protection. Amen ba? Mao magani ang mga magtutudlo karon, lisod na kayong dalahon ang mga estudyante. Kaya kung unsay gustos mga estudyante ang mga magtutudlo, murag ang mga estudyante ba under control sa mga estudyante. Kaya nga naman, labanan man tayo. Mauna nga ang mga magtutudlo karon, kung mga high blood ron, mamatay tiwas eh. Mao nga dapat ikaw ug ako kay balugid ka nga modala sa imong kaugalingon nga naman. Mauna-una gyud kag kamatay sa mga tawo nga mga siyaw. Kay mo kagat man sab ka. Una nga ang imong kinabuhi igsoon, dapat naa ka og haom ka sa mensahe Ginoo labi na nining katapusang panahon. Kay mahimo mang mabubo ang imong kinabuhi. For example, makadungog kag mga daot sa imong palibot, sa imong isig katao, sa imong labaw sa tanan, parihan nimong mga magtotoo, parihan nimong pastor, parihan nimong pastora, normal man na. Parihan nimong mga Kristohanon, magka-ergo man na, labi nagbulaban yun og title sa simbahan, kay magsige man nagpropaganda
nga kanang mga title uban wa nay labot kani kamo ang title mao ra gini maluwas. Pero kung basahin na mong Biblia makalayo ara. Nagdala pa kong title si Jesus mo nang imasa kag Biblia kanang mga tao kusog ka imong propaganda silang title dili na makatarog sa imong pagpangalangga. Amen ba? Dili na makatarog sa imong pagserbisyo sa Ginoo. Walang ingnon ka mag-eksonan o isyuhan ka. Ayaw na tagda. Mapay imong tagdon ka ng mensahe sa Ginoo, mao pa na imugian nimo. Katong mga bati nga mga sugilanon nga makadaot sa imong kinabuhi makaguol nimo, ayaw na tagda. Kay mao nay makaguba sa imong kasing-kasing sa imong una-una di ka katulog pagkagabi. Lamang mga kaigsuonan mo itagda ang mga maayo mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Ug labaw sa tan ikinabuhi ni. Mao nga niining atong mensahe, ulahan ang mamati o mubasa niining basahona sa mga propesiya. Wow! Kay mao ni makapataas sa imong kinabuhi. Nganong mo ingon kong makapataas? Kay sa imong pagkakristohano naabay mo dahil na apoy mo daot. Ibin ining mao nga dapit maigsoon dunay mga pulong nga mo ingon nga kanang FM radio gihimo na laman ng bulugasan. Unsay kapuslanan nga mag-live pata diri kunuhay. Kana bukat na sa tao mga kaigsunan nga itungdan. Tinuod dili. Ibin ang atong general station manager nakasinati man og nasinatian nato nining mao nga dapit. Sikat sa pagsugod nining mao nga dapit maigsoon ka problema na magani ang mga tao kuno sa ibaya sa balayran. Apa nantod karon maigsoon katong nagproblema ba nabay kag i-contribute. Mangutan ako nga ang mga tao nga magproblema mga kaigsunan sige ra nga problema pero ang nahitungdan wala man ganita magproblema ano man matud pa sa atong general station manager nagikan ngayon sa giunan kung wala ko tay ikabayad sa pagbayad sa kuryente ano man daig muundang ta ano man daig tagmuhunong tao naabay mawa kung wala na tay ikabayad sa wifi connection ano man daig muundang wala na ko'y daghang langas di ba? Ana ra maguna daghan na pang explanation ba nga naguna ng istorya na wala na unsa pa kunoy kapuslanan nga mag-live ta o kining FM radio gihimo ra kunong bulugasan kana bang mga sugilanon ba mga kaigsunan nga ibin ikaw ug ako kung makadungog niya na kung ikaw na hitungdan murag mahiblan ka o taas imong dugo pero salamat sa Ginoo bisag high blood ron tani mong kita ma-high blood sa mga sugilanon nga sama ni ana ano man damay Ginoo. Just relax. Just enjoy. Ako sa ning iba antar ni ang silingpan iso. Mao nga ang atong general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Ikaduha ka tuig ang celebration diya sa FM radio sa Kansumanding. Muna nga usab kita ka mahimong bisita sa mao nga dapit gawa masab ko ka na diha nga mga FM radio. Una nga ikaw ug ako kung nagserbisyo ka sa Ginoo, nagserbisyo ka sa mga bulaton dunay mga area nga dili panit kana pag dili nimo maadto ba nasa diha nga nangalangad ka imong ikahabot halubilo ang mga tao nga nagkalain-laing mga kinaay batasan. Wow. Kay kung dili ka nangalagad sa Ginoo, ang imuhang mahalubilo kana lang imo ang nasa sulod sa panimalay. Hantod maguwang ta matud basta kasibo, maguwang ka. Pero kung daghan kang buluhaton, wow. Daghan kang ma-encounter nga mga tao sa kalibutan. Labaw sa tanan ma-enjoy ka, makaingon man ka, wa pa mo ka aning lugar, nindot lagi ni. Di ba? Labaw pagkas vlogger maigsoon. Labaw sa tanan ang imuhang giadto buluhaton para sa Ginoo. Dili buluhaton para sa kalibutan kay kanang buluhaton sa kalibutan mo adto kag sugalan. Duha ra bay ang paingnan ana. Makadao, mapildi, mahubo, makakitag away.
Namo ora man na. Di siyempre unsa man ay resulta sa moadto kas kahilayan, pastor. Duha ra man na ang paingnan gudana. Kung moadto gani ka sa kahilayan, kung dili ka moadto ra ka dito, suroy-suroy ka, wa pay klaro ikaw madunggaban. Kay dunay daghan nga musuroy mga kaigsunan, naalaan mo'y nadunggaban nga walay labot sa kalihukan. Una gani ang mga Kristohanon, moadto gani mga tabuan, moadto gani mga kahilayan, daghan na kaay ng istorya anang uban kay mo ingon hala tuwa naman to kasuroy-suroy naman to basi nanghantag na to natanaw ra ko na basi pa gauna nang ng istorya mo nang maglikay na lamang gani ka aron ka ng mga sugilanon bas palibot nga nag-una ng mga istorya ay siyempre maigsoon sa imong kinabuhi doon na mabuhay mga tao nga kudaig nimo doon na po'y kontrabida nimo natural na unang ang imong kinabuhi kung himasa kag Biblia enjoy. Ayaw padala sa emosyon. Kung magpadala ka, mga tao, ano man ang mga tao nga naglagot nimo, kung nasa na lagi tagam. Pero imo nang i-enjoy, mawala na binang isyo, mawala naman ang sugilanon. Sa kung baga mo ikso, mga haraman na, ano man, wala man ka magpadaog. Dili raman imo tagdo, tanawa ra ko ng hubog. Kung imo nang tagdo, di ba mangisog na, mudanag man na, kidanagan man na. Pasagdain na mo ikso, o di ba matulog na. Kaya ang tinuod nga hubog, matulog na. Pero kanang hubog nga, hubog-hubog ra, dahil dinanagan ra na. Kaya walay hubog, may igsoon nga naglakaw-lakaw. May kinsa may nakasulay di ang hubog. Ako kapila naman ko nahubog kanian to. Kang mahubog ko, matulog man ko. Ngayon ko kining istorya bitos mga tao nga maglakaw-lakaw kay hubog yan. Kusog ka ayong magwinakal na kay arong inom hubog, dinanagan maguna. Iuwat ra mo nang kaugalingon na kinsa ko'y wa kasulay hubog. Una nga ikaw o ako ayaw pa uwat sa bisyos kalibutan. Unang mga alagad sa Ginoo nga nakaagi og mga bisyo dili na maguna inosente. Ibin ang siyabo. Ug unsa pa diha nga kalihukan sa kalibutan nga gidili sa gobyerno mo igsoon. Una nga o puluhan lukon tas mga palibot ug unsay mga sugilanon dili na magunta mapiog ana ngano man ang atong gialagaran may dili biya tawo ang atong gisimba atong giserbisyo para sa buluhaton dili biya sa silingan si ug unsa pa diha ibuok biya mga katawhan nga nagkinahanglan sa mensahe sa Ginoo. Ang importante mensahe sa Ginoo mao tong giwali dili ng mensahe nga makadaot sa iyang isig ka tawo. Bahala butang-butangan ta, bahala kung sa pa imo i-underestimate sa ubang tao, kay normal man ko na. Di ba? Ikaw ug ako sa inyong kahimtang karon sa inyong silingan, kung asa mo karon na himutangan sa inyong pamilya mismo, naka-encounter mo ani. Kaya kasagaran gud nga makita sa tao, maura mo kunay ilahang i-judge nimo. Labi nag mahitsura nimo mga kaigsunan nga mura pong medyo alanganin mo ingon agay kana siya. Malulamang ana, tanawa na. Harita sa atong pagbasa sa pinadaya. Mao nga kung himasa kag Biblia, labaw sa tanan ko nagkinabuhi kaniini. Dili man ka madala sa mga emosyonal. Pananglitan. Na kay mga sakit nga mga pulong unya may emosyon sa ka. Magamit ang imong kasing-kasing mag-uol man ka. Wow. Ayaw gamita ang imong kasing-kasing sa mga butang, mga sugilanon nga dili makatabang diha sa pagpangalagan. Hinunua pasalamati ang Ginoo. Himaya asya kay dako ang imong ganti nga nagpaabot nimo. Tinuod magunang giingon sa Mateo 5:12, versikulo 12. Hinunua maglipay mo kay dako ang inyong ganti ngadto sa langit. O niya mag-uol ka nga dako man ang imong ganti ngadto sa langit sa diha nga butang-butangan ka sa tanang matang sa kadautan. Kanya kung dili ka makabasa diya sa Mateo, kung imo nang basahon ang Mateo gikan sa versikulo 3 ngadto sa versikulo 12, puro ko na mga bulahan diya. Mao nga sa pagsugod sa pagwali ni Jesucristo didto sa kabunturan, giwali niya og kinsa tong mga taong mahimong mabulahan. Wow. Katubang mga taong kusog mo isyo mahimong mabulahan atubang nga si Ginoo. O katubang mga tao nga siging isyo sa palibot, siging gidaot, siging gipanugit sa mga silingan sa ubang mga tao, sa ubang mga relihiyon nga kanang mga tawana.
dili man ka mag-uol nga naman, wala man ka. Hadlok man po nang muatubang nimo daot, kay mahira man po ng mga tao muatubang nimo ka ng mga mananaot ko sumisyo. Lamira man kay nag-smile, pero sa kasing-kasing anak, balo lang man tingali, so. Munang ikaw ug ako, maka-encounter ka mga tao sa maniini, daoton magagdaigon, dapat ang imong kinabuhi, mahira gyapon kag relasyon. Muna'y tinuod nga Kristohano. Wow! Apan kung dili gani ka tinuod Kristohano, kung daoton ka, mubalik sa kagdaot, oy mas labaw pa tingali imong gidaot sa uba, imong gidaot nga dadawat nimo. Tinuod dili. Dili man na magpautang. Mao man ganing dagan kay mga simbahan nga nag-away, nagpalabuan na sa baho igsoon. Hindi naman sa mong pautang, kung ingon mo sa ay kanay mong gibasa, dili man asap na mao. Ay kaangay rapon mo anak mo igsoon. Mo gani ng mga tao nga makiglalis, parehas sad na sila buot. Amen ba? Kung ang imong kinabuhi mo igsoon haom des Biblia, kanong imo man ang ikaguol na mas Biblia, gawas og kanimong kinabuhi dila wala sa Biblia o kana mo ilisod. Ingon diri tan-awa ra gud unang sinulat dinhi sa Revelation ay pinadayag ako ning basahon. Kining basahona nag-asoy sa mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo aron ang iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay. Wow. Kinsa di ay padaygan niini sa mga butang umalabot nga dili madugay, mga sulugoon sa Dios. Munang ikaw ug ako ug dili ka himasa sa Biblia, matawag ka kang sulugoon nga wa man kay kalibutan sa mga kahimtang gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kay kapuyan makang mubasa labi na sa mga kapitulo bersikulo nga imong angayan untang tun-an. Amen ba? Kay magduka man ang imong mata labi na wa gyud kay giya. Wala kay kaisog, wala kay katakos, o niya dili ka ma-interes sa pagbasa, ay bisa kung sao pa na nimo matulog ka oy. Ngita kag panigugon lang. Ingon diri mga kaisuonan, o gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang mga sulugon nga si Juan. Akin sa may unang nakabautismo sa mga katawan kaniadto. Nga di ba si Juan? O niya si Juan ang iyang kamatayon gibutlar tog liog. Isulod nas bandihado atol pagyon sa birthday ni Herodes. Amen ba? Unang ikaw ug ako igsuon nangalagad sa Dios, wa man ta masayon sa atong kahimtang, sa atong kamatayon. Mamatay ba ta sa normal nga kamatayon? Mamatay ba ta sa dili maayong kamatayon? Mao na gyud na, preparar lang gyud ka. Ang importante ang imong gibuhat, pagkamatarong, pagsunod sa pulong sa Ginoo, pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ingon diri igsoon, sa dos, gisugilo ni Juan ang tanan nga iyang nakita o kini ang iyang iasoy mahitungod sa mensahe sa Dios o sa kamatuoran nga gipadayag niini ni Hesukristo. Wow! Si Apostol Juan ang iyang ipadayag o ang iyang gimensahe, mensahe ni Hesukristo. Dili mensahe sa tao. Mao nga ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, dapat ang imong imensahe sa imong isikataw, dili mensahe ni silingan, dili mensahe ni sister ni brother, dili mensahe sa tao, kundi mensahe sa Ginoo. Wow! Tinoo dili. Nganuman, kay kung ikaw mensahidor ang imong gimensahe, sugilanon sa palibot, mangutana ko, asa man na nagagikan? Di ba sa palibot, wala sa balang kasulatan? Mao nga ikaw alagad sa Ginoo, dapat ang imong imensahe diha sa simbahan o sa mga tao, gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Kay kung dili ganina pulong sa Ginoo, ningingon si Jesus, ang inyong amahan mao si Satanas. Kay ang inyong mensahe dili gikan sa akong mensahe, kundi mensahe sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Di ba?
Dibas masakit na hinuon nga imuhang paminawon ug inom ka nga ang mensahe nimo gikan sa yawa. Kay siyempre si Jesus nag-agad sa iyang amahan nga mao ang Dios ang iyang mensahe dili sa iyang kaugalingon kundi dili mensahe gikan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Ikaw ug ako ato ni klarohon. Kung mo claim kang Kristohanon, siguro ang imong kinabuhi kinaiya Kristohanon. Kay kung dili gani Kristohanon ang kinabuhi nimo o pinulungan batas sa kinaiya dili Kristohanon, wa kay angay nga mo claim nga Kristohanon ka. Tinuod dili. Mao man tinuod gud na sa Biblia. Kay dili man na tinumutumong sugilanon, mabasa man na sa Biblia. Ang tawhanon kinaiya o tawhanon nga pinulungan. Yara nang kaugalingon mo magani kaningon ang Biblia. Kanunay nimong pakikbatoki ang imong kaugalingon nga batas sa kinaiya. Kinahago na kinaiya mo igsoon. Amo gani kinaiya ng bata. Ningon diri sa 3, bulahan ang mubasa ni ining basaona sa mga propesiya o bulahan ang mamati o magtuman sa nahisulat ni ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Wow! Ikaw ug ako ug dili gani ka mobasa Biblia kanang mga pangitabo, mga trahedya, mga bagyo, mga lunog, mga linog, disaster, tornado, mahadlok ka oy moingon Allah. Halagyo ka. Pero nakabalo kag Biblia, moingon ka, naananas Biblia, wala pa na nahitabo. Naananas Biblia. Usa sa atong kauban nga mga faculty member sa CIT department, niingon siya, bro, tinuod magyud ang naas Biblia di ay. Tinuod. Karon pa nakaingon. Ikaw ug ako kung himasa ka, makapangutana ka baha ka sa imong kinabuhi. Relax lang ka, igsoon, just relax, kay nakabasa naman ka. Mao nga kung dili ka himasa Biblia, dili ka maminaw sa pulong sa Ginoo, mga panghitabo sa kalibutan, mura kag mataranta. Mataranta ra gani ka igsoon nga dunay maingon nga sunod bulan mo balik na ang Ginoo. Sunod bulan mauna nanay climate change. Labi na karon Lunes maron. O pitsa 8 asa na maron ang gitawag og eclipse. Kini mga vlogger, mga kaigsuonan, magpasikat ra pay kuna. Nga grabe ka ingon discuss mga kaigsuonan sa social media. Una gani dunay mga gipost diha nga dunay mga aksidente. One time mga kaigsuonan nga ming share ko, ning repost ko. Unya dunay usa ka follower nato og listener sa pastor dili man ko na tinuod. Una nga kanang mga tao bang naghimo ni ana nga usab pinakapamaagi nga kung ibutang ba i-relate ba ang gapos ba kung sa inyang ang gugalingon ba maaksidente usa kahayang bation sa mga pasiaw ba nga dili makatabang sa iyang isig katao. Unya dunay problema sa kaugalingon bisag uyab-uyab magbulag i-post na sa social media, mga guba na ang mga relasyon sa mga tao, maapil na magasto na ang kasing-kasing sa uban. Tinoo dili nama sa social media gi-public pag yun. Siyempre ikaw makabasa ka, hala si so-and-so nya mga ngilngi ng mga tao, mga kaigsunan na nag-irgo, nag-ilog sa nag-ilog o pinubuan sa relihiyon. Unang daghan kay naminaw sa FM radio magsigig pangutana unsa ko nang irang relihiyon niya tupag ko na pos mga tao nga nakaibalo ang ato kong kaluwasan, wala man ko na nagbasig reliyon. Sakto man ko na. Ikaw o ako, wala man ko ka. Gitudlo is Ginoo nga imong barugan ang imong pundok ug title sa simbahan. Gitudloan ka sa imuhang pagkinabuhi kunuhaon ba sa batas sa kinaiya ni Jesus. O niya mao na atong i-discuss ng kabahin sa pundok o reliyon. Kaya kung naapa nas Biblia mga kaigsunan, di ka na mo'y ato ang sigig tudlo unta. Sige na to yaw-yaw din is kanginan. Dili man na mo'y kalipas Ginoo. Ang iyahang gusto maigsuon nga niingon diri sa 3 gani, niingon diri, bulahan. O, tanawa ragod. Bulahan ang mubasa ni ining
basahona sa mga propesiya. Ang pangutana magud ug ikaw dili mo basa. Unsaon nimo pagkahibalo sa mga propesiya? Unsa man ang propesiya may so that is prophetic. Mga panagda, mga pangitabo nga wala masayod ang tao. Wow. Unya kay dili ka himasa igsuon. Makadungog na kagira, makadungog na kaglinog, makadungog na kag-tsunami, makadungog na kag-unsa mga pangitabo, mga disaster, mga baha. Ug unsa pa makita nimo nga mukalas og nilipuan ka mga tao, mukalas, mukulaps og mga building. Ug dili ka himasa maigsuon, di ma-high blood ka igsuon, patay ratag sayo. Di mataranta maka. Kaya wala magkakabalo, nakalitan maka. For example, may exon ka nang makalitan ka, kanang pakalitan ka sa imong isigataw, nga wa kakabantay, o sa may imuhang bation. Di ba ang imong ginawa, mura pong masalo? Mura pong muundag, andar na imuhang makina diha, nga maong kasing-kasing. Apatiman imong eksonan, kung ikaw puno sa pulong sa Ginoo, makadungog kag sakit nga sugilanon sa imong isigataw, just relax. Makakontrol makas imong emosyonal. Kay mao naman ay nahitabo sa katawhan. Mao naman ay nabasa, napakit sa balang kasulatan. Unya kinsa may mahimong mabulahan. Di ba ikaw? Mao nga ikaw ug ako kung layhan kang mabulahan sa imong kinabuhi ni kalibutan. Pagpasag Biblia oy. Pagtuon, pagsakripisyo, paghago. Kay dili man mahitabo nga himasa kag Biblia ug dili ka muhatag og panahon. Magsikirat kag ingon nga ay kabalo na magukuan na nya wa gani ka kabalog asa ng kapitulo bersikulo. May gani ang abat. Kay dunay usa ka tawo nga giabat maigsoon ingon diya, ningon dayon. Salmo 23:1. Ang akong amahan o ako maura. Ingon pong abad, dili mao. Dili maron mao. Sayo pron. Amay pa'y abad kay kabalo pa. Manang ikaw o ako eksoon kung dili kayo masas Biblia, kanang imong kinabuhi, lisod kayong ispilingon, bisa kung saan pa. Di mo kakatan ka. Ma-high blood ka, mamatay ka. Unya ang ga-issue ni mo, perting bahag ka, abot sa dalunggan. Imo ingon man na maigsoon nga daan palagi ko mao lagi jud tanawa na. Pero di gani ka magpairo maigsoon. Wow, dili maundang ra na oy. Mura man mga hubog ba. Ingon diri maigsoon. Ingon sa 3, bulahan ang mubasa ni ining basahona sa mga propesiya o bulahan ang mamati o magtuman sa gisulat ni ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Wow! Bulahan ang mubasa, bulahan ang mamati. Mao nga si Jesus niingon siya, ako nahibalo sa akong mga karniro, o ako nahibalo sa akong mga ako para sa ako ha. Wow! Siyempre ikaw, alagad sa Ginoo, makabalo ka kinsay loyal nimo, kinsay dili nimo loyal. Kinsay mga gitawag kong plastikon. Natural naman as kalibutan man. Natural na naman igsuon. Normal man na. Manig dili ka hinoon. Wakoy. Madala ka. Matod pa diri sa Juan Kapitulo 8, versikulo 47. Ang Dios namati, ang tao, ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Tinoo dili. Ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Sa tupa, ang tao nga dili iya sa Dios, dili mamati sa pulong sa Dios. Tinoo dili. Kaya siyempre, dili man iya sa Dios ang pamation niya na, ang pamation niya na, ang iya sa yawa, duha raman. Duha raman ang bida sa kalibutan, si Satanas o ang Dios. O ikaw nabilong kang Satanas, ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi, sama sa kinabuhi ni Satanas. Sa to pa, ang ikaw
nga moangkon kang Kristohanon ang imong kinabuhi sama kinaiya ni Satanas, dito ka nabilog bisag moangkon pa kang Kristohanon. Ginoo dili. Pananglitan, ikaw ibin wala ka moangkon nga Kristohanon, unya ang imong kinabuhi mas Kristohanon pa. Ayaw kog ina mga kaigsunan nga katong nag-angkon og Kristohanon maoy maluwas katong mga tao nga wala gani ning angkon og Kristohanon ang iyang kinabuhi haom sa minsay Ginoo, posibilidad katoy luwason sa Dios. Mangangha ka niya, makalitan ra bagyod ka kay ingnon kas Ginoo nga wala ko ikaw ikaoy kaila pahawa mamamuhat og dautan. O niya kay bukling pag yun ang tao, di ba Ginoo naghimo ka ni kong mga milagro, nagtuman ko sa akong mga sugo nimo. Tanawa na gud ang mga tao kaniadto maigsoon, niingon sila nga anak umi ni Abraham, kaliwat mi ni Abraham. Giingnan sila ni Jesus, kung kaliwat pa mo ni Abraham dili mo magdumot nako. Kung kaliwat pa mo ni Abraham, kung anak pa mo ni Abraham, inyong gibuhat ang gibuhat ni Abraham nga paghalad mismo kang Isaac aron diha pamatud-an nga kamo nagsunod og nagtahod sa Dios. Tinoo dili. Kanang pulong ko nahigugma kamo kanako tumana ang akong mga sugo sayon kaning litukon sa tao. Malitok ra magani na upang istorya. Tuloy ni imong anak, diba? Magsige nag-ingon. Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Ang pangutana, makatuman ba ang usa ka bata? Kay iya raman ang gimemorize. Kung ang kapitulo, bersikulo nga imorang gimemorize, magsige ra kag memorize, murag kagaampo nga mito ako, pito ka balik-balik, kung masayop ka, mobalik nasab ka, kay nasayop ka. Way ayo. Maumagani dunay mga tao sa kalibutan nga hanlo pa ang puon kay moingon man nga naa mabukoy kiaw galingon nga inapuan. Masayo ko niya ko, nya katawan ko sa palibot kay mauman ni amo ang mga pag-ampo gud kay amo man ning gi-memorize na unsao man na. Kay dili man na mo ampo paampuon og daghan ibin sa publiko nga tao kalihukan. Di ra ba na mo ilang profesional, bisag engineer, doktor, ampo anak mga igsoon, di ba kanga na mga igsoon kay hadlok man nagmausaw. Kina man ay inampuan nga kaugalingon nilang inampuan nga daghan po kaayong mga linguistic mga igsoon mingon lang patabog na lamang ampo bisag dili mao. Ang argi mong is natanawa ra na. Usa ka wording mga igsoon lalisa. Mao magani ang imong ngalan sa kalibutan kung ang imong letter A nahimong letter I, dili na kakapanunod sa katagayunan sa imuhang mga ginikanan. Kaya ingnan man ka nga, dili man ko kaanak-anak tanawa na imong spelling. Hala, yato nag-abogado, gasto na po kag nilipo. Inis kalibutan, maigsoon pagkadaghan na ganing sukit-sukit. Spelling lang. Ang laki, mahimong ang gender, o sa manang gender, pastor. Pananglitan ang imuhang pagkatao, laki. O niya dito sa imong papilis, imong gender, babae. Di ka ka-apply anak PRC, di ka ka-apply laing nasod. Moingon man ang hala, sige, iadto na dito, isitol pa na, pahubuon, pagkagbabae, pagkaglalaki. Kay tantaw na imong pagka-gender na. Grabe kayo. Grabe ka ni ang balaod sa kalibutan. How much more kung layhan ka mo atos Ginoo, layhan ka sa tingarian sa langit. Ato ko nung sulayog, sabot ang polong sa Ginoo, kanang bisag simple lang pagsabot. Dinis kalibutan, grabe kayo pagka-istrikto. How much more kung layhan kang mo ato dito sa langit. E wala rabay kunot o mansa nga mag-ato dito, even sa imong kinabuhi. Nausao man na. Magkapasar ang tao anak. Dili magani ikagrantiya bisag kung sa pagtitulo o title sa simbahan, tuan na dito mag-aleluya sa panahon sa paghukom. Patuon man na dito nga dili man. Magbuklan man na dito may suon nga dako kay libro, ikaw suanso, ikaw sister, brother, asa may imuhang nahumas kalibutan basig sigir kag pamantay. Hala sige ari ka diri sa impierno. Kay nag-ingon di ang Biblia mga ekson nga mga bakakon ang mga
mga malaw ay tuas langit o laman. Bisag mo kilim pagka mo ato kas langit. Unang siguro nato ato kinabuhi ba. Di magani takapasar mga kaigsoon kus Ginoo kamuingon kahigugmaang imong kaaway sama sa imong kaugalingon. Kung di gani ka kahigugmas imong kaaway adi samot. Ato ning basahon. Ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Muna salamat sa Ginoo sa inyong pag-watch karon sa Facebook Live. Ilabi na sa mga FM radio nga nagdugang ning ato mga kahigalaan nga naminaw niini. Dako nga kahimuan kay ang atong giwali dili minsay gikan sa tawo kun dili minsay sa balang kasulatan nga may magtudlo ninyo sa kamatuoran. Bahala ng mga ubang mga tao sa kalibutan mga kaigsoon nga moingon usa man ang kapuslanan nilang live da kanang FM radio gihimo na laman ang bulugasan. Tinuod dili. Even ang atong general station manager grabe kay daghang problema. Kaming mga nagdala FM radio mga kaigsunan nagdala minsay sa Ginoo among ikahalubilo ang mga kauban namong nangalagad usab sa Ginoo mga pastor mga pastora mausab ang ilang kahimtang. Tinuod dili. O niya kung magpadala kas emosyon di pareha kag buot. Pareha kag mga buot, mura kag hubog sab. Nasalamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Samuel Salapi. Maayong buntag, Brad Sapri. Maayong buntag usab nimo dia, Brother Samuel Salapi. Sa tanan nga mga Salapi family mga kaigsunan nga nagsunod nining ato nga programa. Aduna man gatoy permiro nako diri mga kaigsunan nga pag-live nako. Ako itong giblak, kaya way kapuslanan mga kaigsunan. Ano man, hingingon man introduction, brother. Kung kanang inyong pag-live diha, para ranas pangayibuan sa inyong pamilya, giblak na ako direkta. Kaya itong pag-live diri mga kaigsunan, wala bitay swildo ani. Ang paghago na ito, pag-open sa FM radio, why swildo? Wala nagswildo ang atong station manager, wala magswildo ang atong general station manager, walay pagswildo. Pinulan atong gitalikdan atong profesyon, atong gitalikdan ang atong kaakuhan sa kalibutan mga kaigsunan. Even pwede tang mga apply visa kung sang trabaho nga mahibalan nato nga kanunay nato nga pwede natong ma-applyan. O niya mukagantas mga tao nga sama ni ana pamatay ay wala na may murang mataghubog, di ba? Papareha tagbuot. Tanaw ra gunang hubog imuhan ang surang-surangon, di ba? Pura may hubog nimo. Ikaw ug ako nga nagbasa sa pulong sa Ginoo, nagbasa sa Biblia igsoon. Wow. Dapat ang atong kinabuhi subay po sa Biblia. Ingon diri sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47. Ingon ang Dios. Ang iya sa Dios mamati sa mensahe sa Dios. Tinuod maguna. Kay kung dili kata iya sa Dios, iya ta sayawa mga kaigsunan. Atong pamation mga kaigsunan ang kinabuhi usab ug kinaiya sayawa. Ingon diri mga kaigsunan sa 47. Ako kining basahon sa Juan 8 bersikulo 47. Niingon ang Dios. Tan-awa ra ko ning sulti ni diri mga kaigsunan. 47 bersikulo 47. Ingon diri ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Wow. Ikaw ug ako kung iya ka sa Dios mamati gud ka sa pulong mensahe sa Dios. Apan kung dili ka iya sa Dios, masakitan man kag mga mensahe sa Dios, makontradik man ka, makurihaan man ka, labi na sa imong kaluyogon sa kalibutan nga mauray gusto nimo nga sundon mga pinangga. Kay simpre ikaw ug ako na kay tawhanong batas sa kinaiya nga gusto nimo sundon. Pero kung naghimasa kag Biblia ang imong kinabuhi kinaiya dili na masunod. Patio na nimo, kuhao na nimo sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, brother Sir Dare Herolaga from Marcos sa Tubig, Sambuanga del Sur nga nag-watch usab sa atong programa. Sa tanan nga mga Herolaga family mga kaigsunan dinhi sa Negros Oriental sa Giungan o sa uban pang mga area maigsoon diha sa dapit sa Manuyod o asan nga
mga area sa Cebu City, mga Herolaga family, maayong buntag kanino nga tanan. Padayon ta mga kaigsunan, ningon ang pulong sa Ginoo, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Klaro dili. Klaro kay Biblia. Ang iya sa Dios mamati sa mga mensahe sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili gyud mo mamati. Mao na ang pamation nga dili iya sa Dios, katong mga sugilanon sa palibot nga magkadaot labaw sa tanan sa iyang isikat. Ingon ang Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Ang akong mga karnero mamati kanako. Kinsay kaingon niini? Si Jesus. O si Jesus niingon siya, nakaila ako sa akong mga karnero. O ang akong mga karnero mamati kanako, kay sila ang akong mga karnero. Wow! Kung ikaw nagsunod sa mensahe sa Ginoo, dapat ang imong kinabuhi kinaiya naa sa kinaiya ni Jesus. Lisod ba ng sabton sa tao? Or ang tao mauray magbuot sa iyang kaugalingon kay maulagi wala nakabasa sa Biblia, or nagibasa wala lang yun nigi-apply? Diha na niya magtugkad, patay ang pagtuo sa tao kung walay binuhatan. Ingon diri sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Ato ning basahon. Tan-awa ra ko diri mga kaigsuonan sa bersikulo 27. Kapitulo 10 sa Juan, kapitulo 10 bersikulo 27. Ingon diri, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila. Wow! Ikaw ug ako, alagad kas Ginoo, dapat kabalo kang muusisa sa imong mga kaigsuonan. Mga karnero ba nagoy ni John? O kulo karnero ra ni? Kay kung kulo karnero na mga kaigsuonan, maunay mo kontradik sa tanan mga buluhaton diya sa simbahan, diin asa ka mahimutang. Maunay mga kontrabida. Kay mao man ay moingon, maunay akong gusto pastor, maunay akong gusto pastora, kanang imuha dili na. Kay ako, maumani ako kana mga taras o kinaya ng tao inana, magpay magtukod kag galingon imong simbahan. O ipakita ang imong pinulungan sa imong pagdalas mga tao, kung mauna imong pagdalas mga tao. Maura man na. Kanang kusog mga tao mo isyo nga moingon nga pamugas ning FM radio. Unsay kapuslanan mag-live tabi magkama ko kaugalingon nga inana. Kailangan kung layhan doon ay mga tao nga layhan mo pastor, pag pastor, pagtukod po simbahan, pag-register po dito sa SIC. Wala may laing solusyon anak mga igsuon. Eh kung layhan ka mo pastor, pag pastor asap, lukat o mga requirements nga dili po ta mahimong illegal. Kaya kanang kusog kayo mo isyo bitaw sa palibot, asan ka na himutan? Wala po na hibang kaagan man. Tinuod dili. Mao nga si Jesus niingon siya, ang akong mga karnero mamati kanako, ug ako nakaila ko sa akong mga karnero. Mao nga ikaw ug ako kung asa kang simbahan nga mipasilong, dapat ang pastor imo ang istadihan. Dapat ang galid ni ana nakaila ka. Kay mo adto kag simbahan, wagani kakaila sa pastor, kusog ra di nang musugal, kusog ra di nang mubadyo, usa ka mensahe nga gikan sa atong station manager nga dili siya kakunik sa ilang labaw. Kini abot sa punto man kaigsunan ang ilang magtutulo di sa Bible school, kusog ra di kay mo madyo. Nausao man na. Kusog ra pong muinom. Una nga ibin sa kung kinabuhi kani ato mag-kaigsunan, nagpailalong ko sa uban nga mga organisasyon. Ang pastor mo ako'y mutagay na ako og beer. Dito ko na siya. Muni akong senior pastor, muni ako ang leader. Mo ako'y mag-una-una og tagay og beer, kay mao lagi. Kunya niya mga panahon na dili pa ko kaayo sinati sa Biblia. Kay nahimo kang assistant mga pastor mga kaigsunan. Dili man ko himasag Biblia kani adto mga kaigsunan nga dili pa nako na uting kay tanan. Kung dili man ni, wala man ni sa Biblia ni inaaning proseso ha. Dito ko nahugno.
Kumupa. Okay ra di ining inom-inom aning mga grupuhan eh. Why ayo ba? Mao nga si Jesus, iya yung nabalaan ang iyang mga tinunan. Niingon siya, nakaila ako sa akong mga karniro. O ang akong mga karniro manalingok sa akong mga tingo. Wow. Kung ikaw wala kakaila sa imong mga karniro, o ang imong pagsulod sa simbahan, wala kakaila sa nagdalaan na. Why ayo? Makugang ka. Tanawa ra ko diri o. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Oh, nakaila ako kanila o sila nagsunod kanako. Wow. Kung ikaw tinuod ko kang karniro sa Ginoo, ang imong binuhatan igsuon, mga karnis, mga kinabuhi, ang imong kalihukan sama sa kalihukan usab ni Jesus. Apan kung sukwahi Ginoo may igsuon, isa kung saan pa na nato og discuss ang Biblia, dili ko na haom sa pulong sa Ginoo. Si Jesus doon na sa sambingay. Si Jesus doon na sa mga sambingay. Siyempre kaniadto ang mga gihimo ni Jesus, mga sambingay. Ibin ang mga migialamon maglisod og sabot. Unang ikaw ug ako kung imorang ordinaryong pagsabot ang Biblia, murang kagabasa ra comics, ngini kahuman imorang gitalikdan. Why ayo? Ang imong pagbasa mo ekson murang kagalantaw ra split espeho nga nilantaw kasi imong pagkahitsura karon. Sama sa atong itsura karon nga nakalitan ng uban. Nga dili na putalong hair. Unang giingnan ako ang nag-alot, ko barber lang. Ko sa ato ni pamupan. Ko ayaw ra kay dili na po ko kabalik unyo ng pamupan. Katawhan sa siya kauban bitaw sa. Tara man dali nga dali pa kang mahuman. Kasi ingnan mention kun imo nang pamupan di naman kumubalik diri pila ka bulan kay dugay pa man imo tubo labi na ni atong ulong eksoon nga medyo sidlag-sidlag na mura na bod og espeho. Dili na kinahanglan og helmet. Normal man na ikaw ug ako eksoon. Maabot man ginang panahon mga kaeksonan kining atong mga itsura mulaos kini matud pa sa sugilanon mulaos ayo. Duhig-duhig ug sa paiduhig yan mo gwapo ka. Basta atubangas Ginoo gwapo na imong batas sa kinaiya labaw sa tanan diha atubangan sa Dios sa atubangas mga tao. Pero bisag maayo pagkakinayo maayo pagkagbatasan amang koy mga kontrabida. Natural na igsoon. Ayaw kaguulan na kung ikaw maka-encounter sama niyan ayaw kaguuloy. Ang atong oras maigsoon hapit na magyud alas 6. Niya dili kay hapit alas 6 20 na gyud ako ni turn over sa ako ang kinamagulangan. Mao nga ninitag na og dapit sa kabuntagon maigsoon ilabi na sa pagsulod karon ni Ma'am Chingching Villano. Nagikan gyud sa kuwait mga kaigsuonan. Mangayo lang og dispensa nga medyo nalita gamay tungod kay nagmonitor ko sa ako ang away paglandig yun dito sa Saudi Arabia. O niya 11 hours and 45 minutes ang ilang flight gikan sa Naiya sa Maynila igsoon. Unang pag-abot sa agency, iyahay na lamang sila gi-pick up sa ilang mga amo dito. Una diri sa Pilipinas, kauban pa sila pero pag adto na sila mga nason, mag-single-single na lamang gid sila silang kaugalingon. Ang ila gyud himuon maulang gyud ang pagkubot sa saad sa Dios. Una nga usa sa ilang mga kaubanan nga kanunay nagasunod sa atong programa dinhi sa FM Radio. Karon makabaton og kadasig paglaom labi na sa mga nahabilin nga mga pamilya. Hello biya kayo. Ikaw naghago sa Saudi Arabia imong bana kay siyempre bayi man ang niadto dito. Imong bana magsigira ng panugal, magsigira ng panghatag inom sugal sigarilyo. Pamayi kung mahimo pamayi. Pagkaluoya. Anong mingon man kung pagkaluoyas na nagtrabaho. Adunay mensahe si Brother Bob Jelon Mengito, mayong buntag pastor, mayong buntag kanimo diha Brother Bob Jelon Mengito, mag-ampo ta maigsoon sanglit, taas naman day ang oras. Sa samang tagna, sa samang higayon, ug pang-adlaw ang mga kaigsuonan atong hisgutan dinha sa pinadayag ang 7 ka simbahan. 7 ka title sa simbahan ug kinsay nahimutan sa Ginoo niining 7. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Salamat Ginoo ninitag na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Tapos kang pasidugan pasalamatan tungod kay ikaw naguban kanamo Amahan. Salamat o Dios ninitag na og dapit sa kabuntagon
way hunong o way puas ang amo pagpasalamat kana kanimo. Sa tanan o Dios nga naminaw sa Sign FM, sa tanan nga nagasunod ining mga programa, sa tanan o Dios nga nagashare nining mga programa, even sa mong station manager nga si Reverend Gideon Candelario sa among mga lakaw karong malabot nga mga adlaw, ikaw o Dios magaproteksyon, magabantay sa mata ko sa kanamo ka makinaboy. Bisan pa man o Dios sa celebration sa dapit sa Kansumanding nga ikaduha ka tuig o Dios sa FM radio nga imong gipundar sa kinabuhi ni Reverend Kim Ryan Makasaol, Lord, ikaw mga panalangin kanila, magatagpo, ikaw magasupply sa tanan nila mga panginahanglan. Even sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord. Lord, doon na may mga pagsulay sa mga nagkalaing-laing mga estasyon, doon na may mga pag-underestimate o Dios, apan amo kining gisalig na kanimo tungod kay kining mao nga kalihukan dili kini kabubuton sa tao, kun dili kabubuton kini kanimo amahan, aron ang imong mga pulong mga mensahe mahidangat sa nagkalaing-laing mga dapit, Lord Jesus. Dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaingon, amen ug amen. Salamat sa Ginoo sa samang takna sa samang higayon o mga adlaw magkita-kita ta mga kaigsunan mag-uban-uban ta sa atong programa dinhi sa Sign FM 95.3. Nga kanunay nato nga gipaambit sa sayo nga kabuntagon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibuok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, aniya sa Panginoong ubos nga lagad, ubos nga amigo sa kanginan, ubos nga sulugon diya sa pulong sa Dios o sa mensahe sa Ginoo. Pastor Safri Candelario manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikabit sa balang Espiritu Santo pagkauban sa tanang mga balaan gikan ni mga oras sa alas 6:26 sa kabuntagon. God bless everyone og maayong pagpangapi. Saglit ako ning turn over sa ako ang DJ Candelario. May buntag o bye.